Straight to the Dili point. kawat may galangan linibo, dili kawat nga minilyon, kun dili binilyon. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad ron mga kaigsunan ha. Kay ni ana, human mga higala permirong expose ni Saldico unang video o sa tubag sa mga nagdipinsa sa presidente ngano man kuno nga ingad man sa insertion ngano nga insertion pamangyod nga naa may NEP mahimo man sa presidente ngadto sa National Expenditure Program ngano mapaabot pamangyod nga i-insert sa BICAM. Straight to the point. Mo na ilang katarungan permiro. Ang katarungan permiro mahigala sa mga nidapig ni Marcos. Ang di pa nudapig ni Marcos mingon natural kay ngadto sa NEP madiscuss man sa tanan aron nga gamay ra mahibaw. Dito na mahigala sa pipila, katao lang mahibaw, dito na sa small committee. Dito na gi-insert ang 100 billion. Mo na ito tubag permiro. Gi-insert lagi ang 100 billion. Mo na sulting saldi ko. Ingon mahigalan dumadapig Marcos, wa lagi, di lagi ma-insert kay naaman sa NEP. O insert pa lang, ngano himuon na sa presidente nga pwede man sa NEP.